Mayong adlaw mga kaigsuunan diha kang Kristo. Kami nga mga Katoliko ubos sa kongregasyon sa St. Pius X, mudapit kaninyo sa pag-uban kanamo sa paghalad ni ining santos nga rosaryo, ngadto sa bililon uyamot nga kasing-kasing ni Jesus, o sa putli uyamot nga kasing-kasing ni Maria, alang sa mga mosunod nga mga katuyuan. Among ihalad kining mga sakripisyo para sa bililong uyamot nga kasing-kasing ni Jesus, sa pagkakabig sa mga makasasala, o pagbayad alang sa mga sala nga nahimo batok sa putli nga kasing-kasing ni Maria, alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa nga si Papa Francisco, uban sa obispado sa tibuok kalibutan, sa pagkonsagrar sa nasod sa Russia ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria, ug sa dili madugay maabot ang kadaugan sa Immaculata, alang sa kagawasan sa pagsaulog sa santos nga misa ug sa pagtambong sa katawhan niini sa publiko panahon sa COVID-19 ug alang sa dugang nga kaparian ug mga relihiyosong bukasyon. Ang Santos na Rosaryo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Mito ako sa Diyos, samahan na kagawon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, nagtawag ikan ni Maria nga Berhen, nagantos sa ubos sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gidubong, mikunsad siya sa impyerno, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ikan dito mubalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa paggabanaw sa lawas o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo na sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo imong ginarian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Mga misteryo sa kalipay. Ang naunang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo sa anghel kang Santa Maria nga siya manamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginarian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa manulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, nagbulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, nagbulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit, ilabi na katong nanginahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay mao ang pagduaw ni Santa Maria ngadto kang Santa Elizabeth. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw yahatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hantod sa kangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit, labi na katong nanginahanglan kaayo sa imong kaluoy. Amen. Ikatulungang misteryo sa kalipay, mao ang pagkatao sa Dios nung bata didto sa pasungan. Amahan namo naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuwa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala,
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, og sa Anak, og sa Diyos Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug labi na katong nang inahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay maong paghalad sa Dios nung bata didto sa templo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa amay kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit, ilabi na katong nanginahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay, maong pagkawala ug pagkakaplag sa Dios nung bata didto taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo.
ug dili mo kami tugyan sa manulay, hinunuwa sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulaan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Dios, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit, labi na katong nanginahanglan kayo sa imong kaluoy. Amen. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw gilauman namo, maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo, mga nanginlan nga anak ni Eva, kanimo nagapangupaw kami, nagagulo, nagailak kami, dinhiniining walog nga luhaan, na namong magalampo, ilingin mo kanamo kanang mga mata nga luluyon, o kung ubos na kining panghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, ay maagop, ay manuluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami santos na inahan sa Dios, Aron mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Jesucristo. magampo kita, o Diyos kansang bugtong anak pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, naangkon namo ang mga ganti sa tunghay kinabuhi, itugot nagamuyo kami kanimo, na nagpamalandong niining mga misteryos santos uyamot na rosaryo sa bulahan ng Birhen Maria, mapuyan namo og maangkon ang maong gisaad pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Litanya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo,
kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo, dungga kami. Kristo dungga kami. Kristo, patalinghugi kami. Kristo patalinghugi kami. Diyos Amahan nga langit nun. Kaluyan mo kami. Diyos Anak, manunubos sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria. Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Kristo. Igampo mo kami. Inahan sa simbahan. Igampo mo kami. Inahan sa grasyang Dios nun. Igampo mo kami. Inahan nga ulay uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga putli uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga bugos. Igampo mo kami. Inahan nga lunsay. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hiligugmaon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa mayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Ulay nga mapuanguron o yamot. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga inila. Igampo mo kami. Ulay nga gamhanan. Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon. Igampo mo kami. Ulay nga matinuuhon. Igampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman. Igampo mo kami. Hinungdan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espirituhanon. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis nga bantog sa debosyon. Igampo mo kami. Rusa mistika. Igampo mo kami. Turi ni David. Igampo mo kami. Turi nga tipusa. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa kasabutan. Igampo mo kami. Pulta sa langit. Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon. Igampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakiton. Igampo mo kami. Dalangpanan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubo. Igampo mo kami. Panabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Igampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Rayna sa mga propitas. Igampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Rayna sa mga martires. Igampo mo kami. Rayna sa mga konfesores. Igampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan. Igampo mo kami. Rayna gipanamkon sa walay sala nga panulundon. Igampo mo kami. Rayna gibayaw ngadto sa langit. Igampo mo kami. Rayna sa santos uyamot nga rosaryo. Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Luwasa kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga gisaad ni Jesucristo. Magampo kita. Itugot ka namong imong mga alagad na ngamuyo kami. Ginoong Dios nga magpuyo kami kanunay sa kaayo sa kalag ug lawas. Ug tungod sa may mayaong pangaliya sa bulahang Maria kanunayng ulay. Maluwas unta kami sa kasakit karon ug maghimulos sa walay kinutubang kalipay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang memorare. Hinumdumi ang mahal nga Birhen, nga wala pa gayoy bisan usa ka tawo, nga midangop ug nangayo sa imong panabang, nga imong gibalibaran. Dinasig sa maong pagsalig, midali ako sa pagdangop kanimo. O Birhen sa mga birhen, akong inahan. Aniya ako nangaha sa pagdangop kanimo. Ako nga makasasala og masulubon. O inahan sa pulong nga nagpakatao. Ayaw talikdi ang akong mga pangayo. O tungod sa imong kamaruluyon, dungga ang akong pag-ampo. Amen. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tako sa mga gisaad ni Jesucristo. Amen. Pag-ampo sa milagrosong medalya. O Maria nga ipanamkon nga walay sala, Igampo mo kami nga midangop kanimo. o nga wala midangop kanimo. Ilabi na ang mamason ug ang tanang gitugyan kanimo. O Maria nga ipanamkon nga walay sala, Igampo mo kami nga midangop kanimo.
ug sa mga wala midangop kanimo. Ilabi na ang mga mason ug ang tanan nga gitugyan kanimo. O Maria nga gipanangkon nga walay sala, Igampo mo kami nga midangop kanimo, ug sa mga wala midangop kanimo. Ilabi na ang mga mason ug ang tanan nga gitugyan kanimo. Pagampo alang sa bukasyon, sa paghangyo sa bililon o yamot nga kasing-kasing ni Jesus, o pinaagi sa papangama sa atong mahal na Rayna, ang putli nga kasing-kasing ni Maria. Aron ang Dios maghatag kanato og mga balaan nga kaparian, alang sa pagpanalipod sa simbahang Katoliko, ug alang sa kaluwasan sa katawhan. O Ginoo, hatagi kami og mga pari. O Ginoo, hatagi kami og mga pari. O Ginoo, hatagi kami og balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga pari. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga relihiyosong bukasyon. O Ginoo, hatagi kami og daghan nga mga balaan nga mga relihiyosong bukasyon. Nga ang Dios nung panabang magpabilin unta kanunay dinhi kanato. Amen. Amen. Nga ang mga kalag sa tanan nga matuohon tungod sa kaluoy sa Dios, mamahulay unta sa kalinaw. Amen. Amen. Og manalangin unta kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.